giklaro ni Kristo mga igsoon nga kining atong kinabuhi sa pagsunod niya dili di ay ni makapromote gyud og kalinaw sa kalibutan. Ngunang di ta mangandoy og kalinaw dinhis kalibutan. Unsa may atong pangandoyon nga makamaotang mudawat sa kagubot dinhis kalibutan nya malinawon tang muatubang sa mga kagubot, kasakit ug kamatayon. So ang Tinuod di ay kalinaw na agyod sa atong pagsunod sa Ginoo. Munang niingon siya, mahigugma gani mo sa inyong isig katao, bisan pas inyo mga sakop sa panimalay, labaw kanako, di mo angay nako. Niya ang magpakamatay para nako, mabuhi para nako. Ana sad na mao na nga ang kalinaw naas atong pagsunod sa Ginoo. Lingian na imong tupad ing na malinawon karon. Malinawon ka. Kamong daghag mga utang, malinawon mo. Kamong mga giutangan, malinawon. Kamong naay mga estudyante nya nataktak pag trabaho, malinawon mo. Kamong gisigihag libak, malinawon mo. Ang atong mga politicians ron, malinawon. Si President Donald Trump ba, o former President Donald Trump sa Amerika, gipusil na igong dunggan, pati sang hingigua atong kuana, katong snipera kay wa man kaigo sa agtang, ang dunggan magigiigo. Magyud ka ito siya. O na ba, malinawon baron ang Amerika tungod aning attempt of assassinating sa usa sa mga kandidato sa pagka-presidente sa ilang umaabot nga eleksyon. Kita sa dinhi umaabot sang atong eleksyon karong 2025. Malinawon ba ang atong mga politicians? Kung gasunod kas Ginoo, malinawon ka kanunay. Pero nagsunod kas imong gusto o sa kalibutanong mga butang, wa gyud kapuslanan ang kinabuhi. Una diri sa atong unang pagbasa, ang mga pag-ampo, ang mga halad sa mga tao giingna nas Ginoo, wa nako ganahi, wa nako lami, giluod nako anak inyong gibuhat. Nganuman kayang inyong kamot na puno sa dugo. Pasabot kung atong paharion ang sala sa atong kinabuhi, wa gyud kalinaw kay ang Ginoo di naman mohatag nato sa iyang grasyas kalinaw. Grasya man gud ning kalinaw, dili man ni nato mugna gikan ni sa gasa ni Ginoo ang kalinaw. Nya kinsa may hatagan niya niini ang mga nagsunod kaniya. Mao ni sila si Saint Bonaventure, sila si Saint Francis, San Vicente Ferrer, ug uban pang mga santos, nakatagamtam sila ni ani. Kay matud pa manggod sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, sa matarong akong pakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. O kinsa maning matarong kanang nagsunod sa balaod sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang musunod anang moingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas ta sa kamot. Wa na mo'y kalinaw. Kinsay mo sunod anang giingon sa Ginoo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos ta sa kamot. Gihapon. Kinsay mosunod dinhi nga moingon ang Ginoo, pasudla sa inyong balay kadtong mga way balay ta sa kamot. Wa ayo. Kamo dihang mga online parishioners, unsa man say inyong tubag.
Kinsay mo sugot ninyo dinhi og mosunod sa sugos Ginoong nag-ingon pasaylo alag kapituan kapito ang nakasa nimo. Ta sa kamot. Sa maning klasihas na nimba in tao. Mo na ang Ginoo basig wa na sad siya lami sa atong pagsigig simba. Oh, panahon ra ba ni Moises paisahon gyud kamot ang mga tao pasinggiton pa aron lang gyud mo pakita nga anha sila sa Ginoo. Kamo hilom kay mo diha wa gyud mo itingog. Okay, last chance na lang ni. Kinsay mo sunod sa Ginoo ta sa kamot. Ayo og mga pungkol mo, pungkol yun mo yun na mo isa kanarabang inyong kanirabang atong kamot hinatag ra ba ni Ginoo nya di na to iisa para niya. Grabiha god ka daw sa nato bisan alas pag-isas kamot mao na di ta maghuwat nga moingon sa dang Ginoo mura mog Sodoma ug Gomora giluod na ko ninyo di ta maghuwat ana unsa may yang giingon panghugas na mo sa inyong mga dugo mga kamot nga dugo nga naidugo unsaon man paghugas matud pa niya diri hunong na sa pagbuhat og dautan buhata ang maayo patunhaya ang hustisya tabangi ang mga dinaog-daog panalipdi ang mga ilo labani ang mga byuda sabot unahon na nato paghigugma ang labing ubos. Mao na nga mohangyo tako sa ato mga officers, opisyalis atong nasod at timanon gid unta ang huna-hunaon gid unta nila mao ang atong mga kaigsuonan nga labing ubos. Nya hutdon unta nato og gasto ang atong pundo sa atong nasod aron pagtabang sa labing timawa natong mga kaigsuonan dili anang mga pagkaon nga porting mahala nga pila to'y budget ros umaabot nga suna kaon lang 20 million pastilan ipalit pa na nato og kana bitang sana kana bang manok diha nga duko-duko ba tagpila ng manok nato kana kay sakay anang naangkuan karumata pilang hiwa na 5 ipalit pa na ana nya parisag mga tagurha ka bukpuso o usa ka mineral water gamay ipanghatag natos mga way gikaon kanang 20 million sobra na siguro na sa mga abot na siguro ng dool-dool 500,000 katao ang mapakaon or more than 500,000 ka mga wa gikaon ba kaysa ang mga purti ng daghanag pagkaon gaawas-awas ang pagkaon sa ilang lamisa mao pagay mo budget og ingon anak kadako para lang sa ilang kaon-kaon anang panahon anang magstorya-istorya kunuhay bahin sa mga kaayuhan sa atong nasod nga tuwa dito'y nagsigig kabkab og basura nga mga Pilipino para makapamahaw makapaniudto kaon anang mga panos kaayo nga mga nagbilin nga mga unod-unod diha anang linabay nga mga basura gikan sa mga restaurants kaako ta ana kamo makaako mo makaako san mo magtan-aw ang atong mga contractors gihuman ang atong kumbento nya wa pa mahuman natog bayad papalit na mo slat ana ba sige ka diag tigom sa imong kwarta sud-o nga nang imong kwarta nga daghan na kaayo di jud ka kahatag og 500 pesos para lang sa SBF dag nato di jud ka spare anang imong niabot naman naghapit naman na mo 20,000 imong kwarta di jud ka kakuha diag usa lang ka 1,000 para ipalit og MMHD para ni Mama Mary ngilingay mong tupad ning na kinahanglan kita ni gyud og mopalit pagitag slot ana kay basin ba kutob ra gitas atong kaugalingon mao na naot paunta magpatalinghog na ta sa mga panginahanglan sa atong isig katao ako kamo giawhag tas Ginoo sama sa mga santos gamito nato ang tanan nga naa nato intellectual spiritual material blessings
atong gamiton sa pag-alagad sa tanan.